Narita karon sa Davao guys. So traffic yung Davao, di ba? Muna siyang Davao. Grabing trapika. So karon day kay madto ta sa kuan. Madto ta sa Changi. Nya kung sa Davao para pagka-istorya mo na gitawag og palengke. Changi palengke. Arita agi. Wala ba kuno street to diri ang lugar ah. Masaag jud ta ni. Grabeng traffic. Pero mangutana lang ta. Mangutana to diri. Buhangin. Hala, aeroplano guys. Awa, mangutana ta ha. Mangutana ta asang kuan palengke nila. Kay mukuan lagi. Kaya bang naidaghang mga prutasan nila. Kaya mangita tag maayo nga prutas. Loh, si tatay. Na to aeroplano. Ignorante mo og aeroplano eh. Nindot kay guys eh. Syudad good ni. Katongtong na ko sa Davao City. Oh, dagko kay mga billboard ba? Basta syudad, dagko kay billboard. Tanah dari apa? Oh, main guru ni dari. Kan na mga durian. Kana bang na mga pasalubong. Palitanan og mga pasalubong. Grabe Davao guys eh. Ang galing. Ganiha ba yun ba? Traffic kayo ni. Wala nun ko nakabidyo ganiha. Oo. Asa man yung mga pasalubong eh. Palit tag pasalubong man good. Op. Ano delikado. Taka tagtabok. May ba si kuya? Ah, grabe eh. Traffic. Sunod na ni kuya. Arita sunod. Mga kamote riders ba? Sok-sok bisa nasa. Okay, thank you kuya. Kadugay.
So mo na day ang kuan guys. Grabe inita man din ang Davao eh. Syudad man god. Gamay rag kahoy-kahoy. Aw di lang jud gamay, halos wa na jud kahoy. Puro na lang semento. Sok-sok na pud ta. Kay kamote gud ta. Kamote riders. Nga anak kagaling si kuya oh. Grabe kuya eh. Kinaunhan na gud mi oh. Sok-sok eh. Sok-sok bisan asa. Okay. Let's go. Rides na may. Okay. Woo, kanindot. Woo. Nakuwag hawan oy. Mangutana. Asa man ning kuan? Palitan nagpasalubong. Suga managan nila eh. Ako po. Wow. Sniper. Loy. Asa nung kuhan eh. Uy. Taon pod. Basta syudad guys, ingani kadaghanong traffic ba? Ingani ka kusog ang traffic. Di jud daw patakag kuan. Di daw patakag liko. Kay wata kahibaw ba na ay naray mo vertik og kalit sa loyo. Magkabanggay na hinuon. Mo po. Mangutan sa ta, mangutan na. Mangita tag kapangutanan. Asa mo ko mangita ni eh. Hala. Arita agi. Sok.